Marami na mga recovered patients sa Talisay City ang nakauwi sa kanilang mga tahanan. Kahapon lang, 12 pasyente ang naitala na recovered patient. Si Lian Singkulan ng GMA Regional TV, Balit ang Bisdak, nakatutok. Sa kuha sa video, makita ang paghatod sa usa ka pasyente gikan sa isolation center pauli sa ilang panimalay. So, 7 days ta quarantine sira. Usa lang siya sa mga naka-recover na sa COVID-19 sa Dakbayan sa Talisay. Sa pagkakaron, ubay-ubay na ang gipapauli human naka-recover. Sa post sa Talisay City PIO kagahapon, 18 kalaing bag-ong recoveries ang nadungag ug moabot na sa total nga 146. Apan 33 usab ang nadugang sa mga kaso sa COVID-19 sa Dakbayan, diin 208 kanila ang mga active cases. 27 ang anaa sa Talisay City Jail. Gipahibaw ng daan sa mayor sa Dakbayan base sa iyang social media page nga ang pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 sa Dakbayan sa Talisay resulta sa nagkalain-laing intervention sama na lang sa agresibong contact tracing. Samtang ang mitaliwan, miabot na sa 49. Uban ni Nanti Quinones, Lian Singkulan, Balit ang Bisdak.